Okay, magsuna na gabunit ag lubi mga isuna no. Okay, kay maghimo na pud ta ato ang pagkaon nga inimbento ba. Kasagaran ako diri sa ako ang vlog no nga pagkaon inimbento ko na nako no, original gyud na. Pero ang resulta perti pong lamia no. May og perting lamia kay ako kung hinimo. Pero maayo lang yun kay kani nga kung ipanghimo dili makadaot sa atong panglawas para nako ako ganing gi-repair ni mga pagkauna no sa uba sa YouTube o sa mga master ba, master mga expert sa pagkaon sa mga pagkaon nga di makadaot mao na akong ipanghimo ba kang natural gud dili ingog ga add tag sugar kana sugar kontra nato no sa to ang gipamati ba amo na tang likayan o kana og inom kita ninyo tamis na pero natural gyapon na butong na sabaw sa lubi mga steam ta og bugas no 1/4 nga bugas natural o 1/4 nga pilit o klaro no klaro gyud kayo na sa kagabi na kung humol na gisok na to sa kagabi isok bana sa Bisaya bitaw gihumol ako sa gabi akong aning gidugmok na ko nga saging ato ni itimpla ipuli sa sukal kay instead of asukal kay lay gamiton unsay may instead sa mga substitute o sa in English gyapon nga puli sa sukal magisunan ang saging 1/2 man tanatong bugas sa ato pa 1/2 pud ang saging karnabang yung gamita kay aron lami motubo ba ayon ang mga kuan uban kay di na motubo dilong agon o kana tuno na no bana-bana lang yung tuno kani mong saging karnaba gyud og napoy luya mo ni steam nako nga 1/2 bugas pilit og dili pilit tag 1/4 o kana luya o kini mo na ni akong steam bugas nga gihumol og isang gabi o gi ahog ato na ipsagol sa saging lagi na puli sa sukal no o kanang luya na gyapon amo nang banabana sa gusto nyong kahalang una po'y asin no sa 1/2 nga bugas o 1/2 nga saging o 1 kilo pwede ra na inyong butangan og isang pugnit nga asin kaya ng pino baka ng iodize aron mo mix yung siya tinuod no o i-mix na ng bugas ko ano manana luya na siya no luya una itong isagol og asin isagol ng luya asin o mao na wala ko na sa Putumaya pero ni ato ako lang ni kagalingon nga imbento dili priha tong gihimo sa agi nga ato ang sa kinaraan nga paagi sa una pang Putumaya antud karon sikat gihapon bitaw ang templada to sa kinaraan sa una mga tradisyonal ba nga pagkaon tradisyonal ba na sa Surya o sa kanang Putumaya nga dugay naman na sa ato pa matawag atong tradisyonal okay sanandan bang sa mga katigulangan tradisyonal okay mo ba na mo ba na meaning sa tradisyonal bahala na mo diay muli mo sabot og sayop galing na okay na mo na ato nang gi-steam balik no atong gi-steam nga bugas nga gi-mix balik pag steam kamo ni ba og pila ka oras niyo og media oras ba naman maluto basta kay saging ang napuli ra sa asukal na okay ako lang na imbento no tanan na akong hihimo yun imbento na ko pero resulta baya og lami kauno no dili delikado sa atong panglawas mo na ako dia ako mo aim og lain na okay gusto mo mutag-ing ala og mo gusto mo kaon nga dili delikado kana tag-ingan niya sa ako ang kuan pinagaling kong imbento no apang recipe na wagi ko mo sa tag-ing nga naglain kundi ako ra gyud nang kuan ikapanghambog gyud ako lang pangapag kauna no kung kinsa to nakasunod gikan sa primero pa na kong himo-himo mao gyud na daghang kasagaran gyud na akong inimbento gyud wagi ko yung mutag-ing sa uban o mutag-ing magaling mo kamoy nag-ing nako daw giro po sa joke bitaw no joke na okay na dahon na sa loto na kaon na ta maghulma ta no maangay ba mapunit di mag-away kay parehag sukod okay magisunan palit mo ani nara ninyo no lamian ba mo kay di palit mo itong Putumaya na hihimo nga sa ato pang tradisyonal nga pagkahimo ang tradisyonal nga Putumaya okay ra to
Pero mo order mo ani magduha kung muangay ba mo para nako nindot para nako ni pero para ninyo ambot lang ka. Mo na magduha kung nay mo order. Pero katong patumaya nga sa nandan okay, kaingon ko nga katong kinaraan, okay ra to kay lami man puto para ninyo naana naman mo. Kani mo makakaon so kadot pa nako ang habhab na wala mi kayo. Paala na mo kung sa inyo ikasulti nako. Ako lagi ngon lami ug katilaw mo ani mo sundog mo. Diha mo makaya kuan saya nga na maka decision ko unsay inyong gibati pagkaon ani maong putumaya ha. Og tinuod ba kong istorya. Okay, daghang salamat ug mayong adlaw kantong tanan. Subon ko og mao na ni. Mao na to no. Klaro kaayo og daghang salamat og please subscribe ug mahimo bye.